When ngayon na nagtudo di awan mabasa dagi ag parade. Nakita pa dyan ka anakan ni Nubi nga pulis. Ni? Nubi? Lagi ka anakan na dita. Ay ada. Mano? Ada ka anak ka nga politiko? Pulis. Ay isa. Ano? Politiko ah. Pulis. Siya ati politiko. Hmm. Politiko. Agbanbantay ka adun sa nakakwatan. Amin nga pulis. Ado ti naka-agururay nga buya Ay, niya. terme. Napunon ta session. Napuno. Napmanen. Visit pero. Una tagal ala dati dagi ugururay dati ampaw. Ampaw. Kaswerte ka na dati. Ampaw. Nangalan nyo? Jay ko na. Kita. Ay, hiltak. Di ko. Napalpaan kayo malanga nag-invite. No, ijay hiltak. Nagadumaming pagpilian dahil dyan. Oh, yeah. Ano pa yun? Lagi pangpanganan ijay. Nasa Ijay. anak naman dyan kinagasgasan. Ijay sapi pangpanganan nyo di halal nga ko na yun. Yung hanak ko na yun, taas na yun. Unang bagtuno ko. Normal man. So ko na tinianak. Amo pa unay na ko. Ang ko magtutudo. Yung gano'n sa paewan pa yun. Donlian manan. Micro-bubutan. Siyak ni Maris. Ano nga yung PC? Baka madalo ng tumanan. Ay, Michael! Ha! And Michael. Ni, dati writer tayo. Oh. Michael. Yung Michael. Inshallah. Anya nga tano aga product na. Ay, pati mo dati maisan at lubatan. Wala na. Wala is charger, Jutan. Ni awan pa lang tiko. Mabali nga i-stop pa lang. 2992. Agrogin? Type C. Type C. Type C. Agrugit, sir? Dapat lang. Lugat, ganyan ka. Ni maya mo di dialogue ni Muklo. Nyati di dahi po yun. Diyak nga nasip-siputan. Hanman nga naisaksak gayam dahi. Yung kabil mo, tapos hanggang nakasaksa. Uwan. Di tatay garo da nga Di- nakasaksak data. Anji charger man ang. Tatay pa lang gam nga na malugluban. Yan. Maya di ko. Sinura na ni ko. Glenn. Okay. Ang garo. Sinura ni Glenn. Nagrigat. Nagsursurat. Okay na. Hindi kaya na sinurat mo, kita untang. Kayak mo taging gana page 2. Sabay nga ta. Kayak mo awan lang gayang pagkuha. Ngay masaduta. No. Siya gaming ngay ko. Ang kungay nga. Akin kami na oras. Ay siya. Masaduta po nagpanpanon. Yung no handwritten nagagutak. Ngamin isumo laang ididamdamo nga surata.
handwritten ko. Mm. So di ko na ni tang rigid. Idiretso di typewriter ta no makom nga no di page di sa diretso ko di ko amaten. Nung ngam tatan tabak ko ha. Diyos ko. Anan nga Gusto man ti panunod uray ko. no short lang man ti kastak ko di YouTube. Nagsilda. Ako kapilitan, ka nakasausura ni Parparo ka tayo na palabas, nakapilitan. Nagsurat ka man na. Nya ba ti teknik na gamin ti agsurat? Nag-upload, sinagit ni nakaraan. Piso, surat ka. Nagdadakkel mo ti views yun. Mhm. Grabe. Kababaan mo tayo ta 50 man ang suldo diyan ya. Siyempre nakaramot dan sungarod nga Oo. agramot Ni kamot Dan tatno ni ka. pa. Wala ka na bayag da? Ano nga tawundan? Sino? At ay sudatin na Imunada. Suda ka din tubig. Ang kay ba makaabot ka siya si Binti? Aanin mo una pigam ni ko idi. Ngam ni Mm-mm. Uncle Dante. Ngam Nakafocus na. uwi naka diretso gamin ni unar sa idikat na isardeng na. Wala, ano, dagboya? Ingana 8, sanga 10, kasi lang ti-upload mi ti 1 month. Kasi, Nantinan sa ti diretso niya. Nag-everyday ka, Diretso nga aga-upload. daklan 2 Un kasi kanu no diretso nga aga-upload. Dapat ti agsuldo ti 300. Ki ti 1 man. rin kasi sa views mo yun. Uwin, depende ka no DJ. Views. No agsuldo akto mo ti dakkel patato akto man dila kay di balay. Tulog. Dahil tawag gamin ti goal mo. Kasano nga sila kayo ipatatuan na. Long hair garot ko. Apo kisang ka dadi ko nakat. Nagtubo mo lang ko na na. Ayan na kahit apukis. Maminsan la di agsaong awan nga makontra. Tapos patatuan. Ay wala mi nga O di ba ngagsasao? Kasi hindi na pang awan han nga man nag-issue. Wala idi ka no baro nga ko diay. Ang Sasao. magsasao. Wan. Kinurso na daan ng pitiyas ta Rumi ijay ka tubaw. yellow. Apay. Kinurso na daan. Birbiro ko kanta iwas ko kuna anangay. Ay siya. Ay surong dili ko. Imandagi ka kasi sini bistay gulo aja piyesta. Ang magsasao. Ang sasawong kuna nangor nga iwas na kanu judua. Katawa dagi ka anak-anak. Anong tawon na na? 67 na nung kaslawan napigsamay. Ubing 24. May no dagita gamin agigan dita probinsya nga lalakay di ba karon ni papampet awan ti ko abisyo na niya. Awan. Ang No ano aginuman di tintiman na lang kat. Abay. No kuna na awanan. Ta di baro kano isudati ko dito bagyo. Umay mo dito ang aginom ang kanu nga ko. Haan nga dagi jay ang kaslakan niya. un. So nakat kagawid. May So nga- ado ti kas jemat niya diyan da nga gininom. Ora agpas kanto pa dagi kakaanak-anak diyan kat. Tayo diyan kan. Ang nga makan. Sa ni Wan kaswa jay ko nuang ko kunana. Hindi ko ti kastani. Hindi na ang mga anak. ay ang agin inuman. Siguro may salang building saan. Tumitim lang. Red wine. Di ba sit? Mm-mm. Hindi Sa Ay natatakot ni Mel. pampanunutak ko. Ay grabe. Di angar dag sa Saudiya niya. Birthday ni Manong ko ito. Sayang nga. Di na pang kami. Kaya naman yun, di ba yung tanog sa ako. Pinainan namin doon nga kastid ba sila. Hindi na kayo nung tidua. Ni Karkaro nga nga nagsaw. Karkaro ko nga nga nagsaw. Nakataltal na. Kaya di ba no, anda di ang shot niya nadaldal. Among ti pakakita ang talagang ugali ti lalaki no nakainin. No, wine. Makita mo ni Jai, di usus mga ugali di kakainin. Ay, sino sa Makukuha na pa ito. Tata naglakak na mabalitak nga. Danilo Rulay. Grabe. Nalakaka ang kaslay din. Nauyong pa no makainin. Danilo kon Rulay. Rulay ni Talagang, GB kan tatang. Oh, si kayo nagsaw. Ay office. Rolly kan Danilo. Maabot to siguro ni Tele di Jai pa. Party na. Bulak na. Ada ka mga 6 years old. Ay, Diyos ko. San- Pagpapawan. Danilo Rule. Wen. Aba. Si Kam O. Wen, Danilo kan Rulay. Ay. Tag sa O. Ay. No, awang 5. Si Kanto na. Sige. Wala, paus.
No, no, siya tun. Wait. Piso lang to lumabotan na di 16 yung food. Ano sikat po lang tayo? Standby ka lang din. Okay, sige. 2992 Lonely Body. Naimbagsama minsan. Kumusta na kita apit mo ano tayo? Damag ko, nababaka no ti presyo, tinatang ita. Nababa. Nababa. Nya ngay, nalaka. Script ni Michael Dayta, tatak lang nga ipa-record. Ay, ganas! Ano, mainayon ijay kwa. Perol na. Damag ko, nalaka. Ipupurikyo ang. Kamangag na. Mangod na, no, stick na. Okay. Maliwan may uray maya. Ginababa na laka. Tap! Baliwan na ka no, oray maya. 2992, Michael Lugitan is the national writer. Ni? Naimbagsama minsan. Kumusta nga kita apit mo na tayo? Damag ko, nalaka ka no ti presyo, tinatang ita ah. Ay, huwag nga rin insan. Makapawan ganas mo ngagmula manan. Kanayon alugi. Kaunti maaramidan. Tada ito'y lang ti amo ka trabaho. Amo maten. Sa anak na nakalpas iti panagadal ko. Ay, parikot ko nga rod. Awan mo sarak apuunan amang rugi manan. Pare, di ka maawalan ni tinamnama. Makatsambakan tulad tayo tinangato ang presyo. Ay, aburi ka. Pare Bayad mo, insan. pautaran ka. Insan. Manuti ka sa pulang. Ay, pantay, i-check ko, itibul titi. Uy, insan. Pare insan nga rod. Insan mo. Aywan, Insan dyan. insan gayam. Natikaw. Di pare. Ruli ak gayam. Insan. Insan. Ag-insan tayo. Awan mo sarak apuunan amang rugi manan. Pare, di Madi, ka madi. maawalan ni tinamnama. Insan. Insan gayam. Nakaturog siguro ni Michael Eden. Amo ka trabaho. Amo maten. Sa anak na nakalpas iti panagadal ko. Parikot ko nga rod. Awan ko sarak apuunan amang rugi manan. Insan, di ka maawalan ni tinamnama. Tsumambakan tulad tayo tinangato ang presyo. Ay, huwag gayam. Kaya't mo tapautangan ka. Manong, tigas sa pulang. Ay kat una insan. Oray sa nga pulo ari bulan. Ah, okay. Mag-wait lang ah. Ato insan. Ninayunak pa yun iti 5,000. Tama nga no, kurang ti 10,000. Agyaman at launa insan. Sana bale. Bayadak to hum makaapit at tumanan iti natang. Ay huwag kaya minsan. Manungan ti interest na ito eh. Si Kamoy. Awan. Sana pa ni? Awan pa yung ba't pangusarak iti dayta? Agyaman at narod insan. Nakasaysaya. Minsan sa paminsyang. Ay, awan na ta ti si Parison pitayo. Awan pa yung ba't pangusarak iti dayta? Design ka. Agyaman at narod insan. Nakasaysaya at kalaunay. Apay dati manan? Agsukat ta. Script. Ay, buwadak yung pagtip. Pagberber ka resti. Separation pag agresan kan. Kuma. May buya. Anya nga tanong agabruta. Lakay. Awan mo ti maganganan siya. Tayo ti panagmulmula. Tayo ti natang. Kanayon amabang bangkrap. Ni anya mo ti. Pangada atas na. Ganansya, Ang pati malugi. awag da iya. Mabangkrap, malugi. Hansa nga ganansya niya diyan eh. Anya nga rod. Good. No, kwa kumakat. Wala naman, no patagalog dito, wala naman tayong kita. Lakas dyan. Awan mo ti maganganan Siguro. siya. Tayo ti panagmulmula. Tayo ti natang. Kanayon amabangkrap. Ay, Jack, itulog ka panawan na kami baka. Pasin mo nga ti mga awoy kadagiti duwang anak ta. Adamot ni nanang ang mga will. Baka. Mabain ang unay ka ni nanang. Supay lang ti mga wil kadagiti anak ta. Amo maten. Baka ito ni nanang. Sige lakay. Nukas ka ti kalat mo. Ikot si ka ti masurot. Ano saklatan ay siya ti mga will ka dagiti anak ta. Ang mga ibagang anong so. Meron ka talagang awiron dyan, anak mo di yan.
Ay, Saklatan di mga away. Siyaklatan di mga wir. Ano sa kapadak ko Kaya mo sa uwan, ano sa nga biyagan, kung anos mo, babiyagara. Ibagbagam ta. Nawatan yung pagkaniklen. O, nangagmamay Kasi ka na sa uwan dahil. Siyaklatan. Kano hamoy nanusan, hamo biyagan na yun. Tika mo sa uwan. Kaya ikurik mo tamot tayo. One director. Nagrigat ka makakats up. Ang damdaman karon nagdakan separation pa. Pag nakapag-resign ka, mga rungkula na. Niya mo daw. Ang separation pa din. Apay. Desperation ko na. Wah! Separation pa ito. Regular ka. Pa staff ka. Well, man, staff toys. O, siyaklatan. Sige. Nukas ka ti kayat mo. Sikat ti masulit. Syaklat na nga rudan ti mga wir kadagiti anak. Ala, o may kang rutag merienda ka pa eh. Isardeng mo pa deta pa naggabyon mo. Ag merienda kalatan bagat. Masapal amal pasko ti alarat ana naman. Ha? Masakol nga roadbook ita, rabida ito ita, roadbook ka damdam ako nam. As gay mo na ita kay. Arada niglan. Pulos. Isardeng mo pa deta pa naggabyon mo. Ag merienda kalatan bagat. Masapal amal pasko ita alawos na ito eh. Tapos makapagmulat tamat tayo. Posible. Tatang, sikan, tatang. Ang damanan ko kuana. Sika gorta liwa. May kan arad. No, nagrigat Ibagay mo. marami ti pero na. Ibagak tuman mo Sino pa. kapil? Ibagak tuman nga parehas mo man kita din. Juan. Tulungan ka nga gimulay ti bunubun mo anatang sa napalay. Nya ngay bunubon. Baby. Lakay ka ron. Lalay nga matataray Palakay diya. Di ba nubon-nubon ka kwa palay yung nubon-nubon? nubon ko na kami si Agimola Bunubon kami tayo seeds mo. nila. Ti kuana diya palakay. Palakay. Anong palakay? Tibitin palakay mo nga natang. Palakay niya. Puta palakay. Ipunubon mo di lagi pichay, mga ganyan. Ay, bunog. Malah tulungan ka nga gimula kadagi tinatang anak ka. Sa nabalay tanalpas mo di tartarimaan. Ang bagay, bunubon ko Uy. naman. Nagasurot dyan. Suman lang, sige, alin. Isa na nagkatawan. Galit. Yan ada yung meron ti paka Nagkatama lang. Isa na. tulungan ka nga gimulay tinatang anak ka. Sa nabalay tanalpas ko di kulungan ti manong at tartarimnag. Agyaman at tatang. Bilibakan ka anak ka. Uray ka nayon ka amalugay. Hindi ka sumarsar dingag mulmula itinatang. Ay, pasensya ba sa na kami kaninanang mau. May buisip ka. Ni, cry. Apay nga. Ako takas na siguro saan ko nana. Apay nga nagkay nga. Panibaga. Lukon na James, kaya mo may yes. Sad. Bigla nga nag... Pagpasa no kasta ka, Glenn. Bigla nga nag... Tap na dapag sarmingan nyo. Ayaw, may tultulan. Maning nga nag-review kami datan niya. Oo, kita pa doon. Yaris na nga dagos. Wala kasi kami yung pag, di kami kanahin na pistol ka. So nga Kami kasla. nakantata. Dahil ito, kasla pas pa seminar ko. Palusat! Ito ka katatarungan mo kasano ti kinarikot ti drama. Oh, kung nada, dabaro nga, Niya, daman gaya kita. Wen. dabaro nga, director. Imbidyo da narami ta jay. Jay? Ano man yung opisina di Kalman. Oh. Ako. Anya Sino ingas, nang kwa? Apan dahil ko, di ba nakatuto yung CCTV? inyang kastada, Yung pa kwada ka, yung forward na kini. Ang ko na si putan. nagsala. Ako ta nakakasjayak gamin. Eksakto nga agpada gi JJ taga pangay, bagulin nga. Tapos. Nya nga baguling ni bagbagam. Di Sino ba pa di rin? nung may kadya nga istorya tayo. Di alas 12 nga di Kalman. Kat nagsala ka kano. Malagi po dyan, tatadal ka Jenny. Lamisan na din Jenny. Tay ka dyan. Di ba napana dyan, narami ko yun tapos nagkasto, di ba nagkasto yung kinina. Nyo niya, topic kami ni Jay.
Hindi ko nagkasuyo din namin santos napanak, di ba nagkasjay? Kad. Diyan naka-video, so kung ilisin nyo data, Awan, sabi awan, niya, ano? group shoot ko na da. Ay, aburay. Awan. Iris? Ilisin nyo, ilisin nyo. Naikat apo, sorry. Ay, very good, very good. Si katim video da. Ano man ang Marlene? Wala na. Nag-istorya kami, hanga. Hanga CCTV, di ba nakatuto yung CCTV? Gusto ata ako ang dabuyan da. Tikas lang ito na Naikat MJ, udyo na apo. Awan lang po yun ang inaalala. Barsa kong dito ditang sir. Ito ko bukan ta. Ingagid diyan. Hindi mo nabangat. Tuwan nateng. At ituloy ko. Diyan lang until. Uy, una nagpangit na mura. Agyaman nagtatang. Bili bakal ka anak ka. Uray ka na ayon ka amalugay. Hanggang di ka masumarsar deng agmulmulay tinatang. Malapasin siya amon. No, saan mi nga inpay ide ti pagmatrikula mi di agad adal ka ta agkurang mo nga raw. Tatang. Noon na kumamot iti pinagadal maw. Usar man nagadal ang mga numay sa kakumamot tan bapor ita. Ay, yan ang tihina dito. Wala mi di agad adal ka ta agkurang mo nga raw. Tatang. Noon dala ko maipay mi iday. Amangan numay sa kakumamaestro itan. Maawatan kayo, tatang. Ngamjak ngamin kaya at abuy-buyakan kayo latan ang masakit. Isu aja pagbayad ko kumaiti tuition fake. Isunti na usara pinagpa-ospitalyo. Ay na, kaslapay basol ko na nakaw. Tatang, apan ti basulyo. Talaga siguro akas to'y kikikasat ko. Ikaw ba nagbani iti bataog? Check mo kas la grounded. Ay. Ano tayo may matanda? Bakto kaalaan ita konektor. Mayat matliag sa pa. Baka tiksan silitan. Check ko man. Ay, Mayat sitan ah. Wala mi di agad adal ka agkurang mo nga raw. Ay, tiksan nga paiso. Noon dala ko Ah. Ay, wala nga talaga. Ayos, si Kamda. Ay, awan pa lang mat ni ko. Mayat na. Wala ituloy to. Wait, kuna ni The Country Music Lover. Hello, sir. Sino? Tagsao? Nanang Danilo Nixin. Wala ituloy to. Datuloy na. Tuloy to. Parang nga grounded din. asol ko na nakaw. Tatang, awan ti basulyo. Talaga siguro akas to'y tigasat ko. Ala, di kayo naglilit tatang. Tamangan no agtudo, kat saan amalpas ti panagmula tayo itinatang. Mayat mo tala. Nay, si kamot gayam, Danilo, anak ko. Umunag ka Agyamanak nanang. Anya ay ati masapul mo, anak ko.
Imay ko lain sublit ibinulod ko anap sak sprayer, nanang. Uray, saan mo pa'y ko mga insuble? Saan pa'y mo't nga usaran itatang mo? Ay, huwag gayam anak ko. Anda ka nun sa sumangbay ang bagyo inton sumaruno at dumi. Radyaw, napigsan sa kanaw. Kasta ka din, nanang. Ay, sapay dadakkelan dagiti mulak anatang. Ikararag tayo Ikararag tayo sapay kumatasan ang duman. Ay, sapay dadakkelan dagiti mulak anatang. Ikararag tayo laangan. Asapay kumata saan adumanon dito'y di bagyo. Sapay la kumaa, anak ko. Marisa, Danilo. Lakay, kasano itan? Nadadaal dagiti mula taan na tenggapo iti bagyo. Pangalaan ta nga iti gatang ta iti agas dagiti anak ta. Agas, gatas. Naku. Awaan. Nadadaal dagiti mula taan na tenggapo iti bagyo. Pangalaan ta nga iti gatang ta iti Ne, madilat ta, sorry. Nadadaal dagiti mula taan na tenggapo iti bagyo. Pangalaan ta nga iti gatang ta iti gatas dagiti anak ta. Kan basitan tinabati abagas tayo. Un nga ron bagat. Sapa imbagak kan insan roli. Abayadak dyan pabulod na hinton makaapitak. Makaawat mat siguro da iti lakay. Diyak mo. No pangalaan tamanan iti usaran ta amang rugi. Lakay, palubusan na kaminin nga agabrod. Tapno at daw saran tayo. Sikapay lang at mga iwan kadagiti anak ta. O sige, no kastati kayat mo. Ang saan ka ngagpakabannog? Kan aywanam ti salunat mo iji abroad. Di ka unay ag bannog. Di ka unay ag bannog. Kan aywanam ti bagin salunat. Daw saran tayo. Sikapay lang at mga iwan kadagiti anak ta. O sige, no kastati kayat mo. Ngam di ka unay ag bannog. Kan aywanam ti salunat mo iji abroad. Un lakay, di ka agdanag. Aramidag tibilin mo. After 4 months, I filtered ako dito. Nay, nakaumay ka mo't anak ko. Anya aya dagiti awit mo. Phone ring. Danilo. Sige, tuloy. Nay, nakaumay ka mo't anak ko. Anya aya dagiti awit mo. Ay, nakaumay ka mo't anak ko. Anya aya dagiti awit mo. Inyumay ko lang dagito'y package ngayon patulod ni inyag ko. Dagito'y package ngayon pawit ni Marisa. Ay, nakaumay ka mo't anak ko. Anya aya dagiti awit mo. Inyag ko dagito'y package. Ay, nakaumay ka mo't anak ko. Anya aya dagiti awit mo. Package, naggapo ka ni Marisa, nanang. Kasta aya. Ay, nay, ada umawawag kan ka anak ko. Ni Marisa, nanang. Mabit lang tasong batak. Hello, bakit? Nakaawag ka mat? Kumusta ka ditan?
Nasaya at latala kay. Ayun gayam, naawat mo ka din di package ngayon pa ko. Wan bakit? Naawat kon. Kat, kumusta kayo ditan ngay? Dagiti ubing, kumusta da? Nasaya at matlata bakit? Ay na. Nagkukulit dagiti anak mo. Nang runa di buridak. Amin ang makita na. Ignan na. Kananan. Amin ang makita na. Dagiti anak mo. Nang runa di buridak. Amin ang makita na. Igaman na. Talaga akas talakay. Gagangay ti ubing. Ayun gayam. Nabayada kong di utang ko kani Insan Rolly. Kat nakagatangon. Nakagatang akon iti mausa. Mausar ang Na materialis. pang-renovate. Pang-renovate. Nabayada kong di utang ko kani Insan Rolly. Ken nakagatang akon iti mausar ang materyales. At materyales. Apang renovate iti balay. Nasayat nga ron dukas na. Ken nakagatang akon iti mausar ang materyales. Apang renovate iti balay. Nasayaat nga ron dukas talakay. Agi pa itak tumanan no agsweldong ak. Sige nga ron din lakay. Ang mga nusumangpad di amok. Agan-anad kayo di na kanayo na. I love you. I love you too. Bakit? Bye. Ay, siya kayo. Ay, anak pa nga ron agbabay ah. I love you too. Bakit? Ay, wanam ti salon at mo dita. I love you Insan to taon ay lakay. nagtakabannog. Ay, anak pa babay. Kasi no bay, imbabanan diya. Agan-anad kayo di na kanayo na. I love you. I love you too. Bakit? Ay, wanam ti salon at mo dita ah. Kandi ka una agbambannog. I-bridge mo ba no? Ah, sige. Kandi ka una agbambannog. Kanagan-anad ka. Agan anak ka. I love you. I love you too. Bakit? Ay, wanam ti salon at mo dita ah. Kan saan ka una yung agbambannog? Like ko. Like ka. It's your turn. Amoy, Daddy. Kaya't ko matagabro din tundo makalak. Ngamin, saan pa'y nagawawit ni Mami? Manipod iti na panigay abroad. Laika! Kaano nga gawit ni Mami, Daddy? When Daddy! At yaman ak Daddy! Nakimas! Oo, nandun ay nga gawin. Kampasit ka na. Bakit ka doon? Amoyo, Daddy. Kaya't kumati agabrod intundo makulat. Katuna, anak ko. Ngamin, saan pa yan nagawawid ni Mami? Manipod na pan ijay abroad. Kaya't kumati agabrod, Daddy. Ha? Daddy, kaano nga agawit ni Mami? Agawid tumatlaan ni mamim. Anam saan pa nga ita? Kahit mo ka diti chocolate, anak ko? Anak ko? Mhm. Chocolate. Tapos no, ag-transition ton ti 10 years, siguro ibangag mo lang. Padayag transition dito ti 10 years, agbalin nga 16 years old nila ito. Ay. Agawid tumatlaan ni mamim. Anam saan pa nga ita? Anak ko, kaya't mo ka diti chocolate? Kaya't kung Daddy? Mabitlaan, tayalaan ka. Oh, adtoy anak ko. Agyaman ak, Daddy. Nagimas magtanday ti chocolate ngayon pawit ni Mami. Kaya't mo ka di pa, anak ko? Un, Daddy, kaya't ko pang. Wan gayam. Imbaga ti maestrami, masapol ka no, Un, Daddy, kaya't ko pang. Wan gayam.
Kunani teacher mi. Amasapol ka no kuyogan nak ni mami. Amasapol ka no akadwak ni mami. Ama paniji pagadalan. Uy, kayat ko pa. Gayam. Kunani teacher mi. Amasapol akadwami ti inami. Ama paniji pagadalan. Para iti celebration ti mako na ang Mother's Day. Siya kung timang kadwakan ka, anak ko. Anak ko, mailiw ka din ka ni mamim? Wan an, daddy. Lay ka, anak. Saan pa ang makaawid ni mamim? Mabayag pa iji abroad. Tapno at daigatang namanan iti chocolate yung ni ading mo. Ay, kasta ka din, daddy. Wen, anak ko. Ala, ibusunday ta chocolate. Tamapan tayo agpasyar ija bagyo intun bigat. Wan, daddy. Danilo 2 years Marisa. old. Danilo Marisa. Baka filtered. Ni Marisa. Ore awan diyan. Basta ito yung importante yung ay na diyan. Kanya kadinaganan itong tulong ti family nga dagyan manang bilit. Jay ang tulong ko nito idi. Sumaglagan ni igwapan. Ginagungot nga bakit idi nilaganan. So kasubang ano? Dito ko tulungan daw dapat kapandan-pandan mo. Hello, bakit? Kaano ka ngayong agawid? Nasuro ka sa nga pulon at taon mo dita. Hello, Lakay. Pasensya ka na. Sa anak pa'y ama kaawid. Tanak pa. Nakpa nga. Ay na, bakit? Uri ag bakasyon ka kumalaeng. Pasensya Maiiwa ka. kong kanta. Boyfriend kunto'y amok. At taon mo dita. Hello, Lakay. Pasensya ka na. Sa anak pa'y ama kaawid. Tanak. Ije lang ta. Alam, hindi ko mabalikas. Hello, Lakay. Pasensya ka na. Sa anak pa'y ama kaawid. Tanag pa-extend ak iti kontrata. Bakit? Uri ag bakasyon ka kumalaeng. Mailiwakon kan ka. Uray dagiti anak ta. Kanayon da ka kamaten. Sa nabali, takanayo nakmat ng patulot kwarta. Ala, balbalik ka Sa... Ay. Ay. Saan nga umdas day ta kwarta, bakit? Uray dagiti anak ta. Kanayon da kamaten. Sa nabali, takanayo nakmat nga gipatulod iti kwarta nga usarin nyo dita. Ay, bakit? Ti amom nga ta. Kat naragsak kami, gapu iti kwarta nga ipatpatulod mo. Wen, dakkel ti kwarta nga ipawpawit mo. Ngamsaan nga umdas dayta, tapno rumagsak. Ay, Nawad-wad ti kwarta nga ito. gapu iti kwarta. Wen, dakkel ti kwarta nga ipawpawit mo. Nawadwad. Saan ko? Nagtuturo mo yan. Ay nga cancer, ti sakit na. Manang. Wen, dakkel ti kwarta nga ipawpawit mo. Nawad. Nawadwad. Anong cancer niya? Gapu iti kwarta nga ipatpatulod mo. Wen,
Nawadwad ti kwarta nga ipaw-pawit mo. Hanggang saan nga umdas dayta, tapno agragsak kami. Kayat mo kadi, adumtang to ti panawan, adida ka mabigbig dagiti anak ta. Agan-anos kayo kumapay basit lakay. Para kada tayo matlaang aramida dito apon. Sana bali, tanumalpas ti kontrata, agawid akong dita Pilipinas. Pangaasim ko mabakat. Tatong palam dayta akarima. Anong concern niya ko? Ruli. Rolly. Page 4. Si kamat gaya minsan, umunag ka. Oh, agyaman na kinsan. Nakapasyar ka man insan. Uy, insan. Oh, kumusta kan nga? Uy, biliba ka talaga kada kayong agasawa. Nagdakkel dati balayo ah. Nih, apa yang nagsanay ka? Apa ada problema minsan? Awan insan. Di kaglibak. Amok nga ada problema. Kinagpaisuan na insan. Daytoy dakal abalay mi. Awan serbina. Tasaan kami akumpleto a pamilya. Anyat kayat mo asawan. Ne. Mabit lang, insan. Sung batak pa'y daytoy awag ko. Ah? Hello. Hello lakay, imawag ang tasaan ako ang agbayag. Wan, ipastor mo to di kaldingan. Ay, nyamay natin. Oh, wan, Apa ya, kaslang kakapsot ka. imawag ang tapanagrik na kat saan ako ng agbayag-bay. Pagkaunan. When saan ako na. Mabit lang, insan. Sung batak pa'y daytoy awag ko. Hello. Hello, lakay. Imawag ak. Taamang ano sa anak ko nga agbayan. Kaputad na nadagsen asakit ko. Amang ano bang kay kuntulaang anti sumangpat dita. Ay! Iti pa'y gaya niya tiket masawan ko na pa'y gaya. Makapagbayag pa, ang tirito, tapos sumbatan mo. Diretso na Saan ako nga payagpay? Imawag ka. Taamang ano saan ako nga payag. Andang amin nadagsan asakit ko. Ay! Anya ti kayat mo asawan, bakit? Kan apay akas lang kakapsot ka. Oh, bagay na pwede dyan. Imawag ka. Taamang ano saan ako nga payag. Anya ti kayat mo asawan, bakit? Kan apay akas lang kakapsot ka. Ano, ngayon na mo, di danag mo. Apay kakapsot ka. Andang amin nadagsan asakit ko. Ang mga ano saan ako nga payag. Lukas. Imawag ka. Taamang ano saan ako nga payag. Anya ti kayat mo asawan, bakit? Kan apay akas lang kakapsot ka. Pagawanan naglakay. Gaputa siya kimbagbagakan katipod no akasasaat ko. At danadagsan asakit ko. Kat amangan no bang kay kuntulaang anti sumangpat dita Pilipinas. Bakit? Di ka kumagsaw iti kasta. Siga kumahan ti makambo ka dagiti anak ta. Kat sabay la kuma. Na makalpas tayo di panagadal ta. Ay atan ka unay, Danilo. Marisa! Hello, bakit? Marisa! Oh, inidap nan ti cellphone na.
Saan na magpapapam? Sana po natin baga. Saan na po natin bagana? Sana po na. Marisa! Oh, hinidap ng cellphone na. Oh, saan na po natin bagana? Lama yan. Umayak makisugal pare ko na. Magkipag-break na kami ti pupusay ti asawa minsan. Nagyaman na kinsan. Talaga akas tatibiyag. Kanyangay nga rod. Naimbag tanaasi ka sa'yo ti bangkay naman ipod abroad. Hey, atiti kape, kada karulay. Ito mo ti kape, manakaw. Agyaman na kangkan. Tatang. Ay, Tatang. Siguro, no saan ko kumangain tulok ang nagabrood ti asawak. Saan ko maan napasamak ti kastoy. Anak, di ta ipagayatan, tinapasamak. Gusto dyan baga ni Rolly nga insan mo. Asan tay nga amaw, no kaano tay amapukaw, dito'y lubong. Tatang, basol ko. Nuapay at timusay ni Marisa. Awan ti basol mo, anak ko. Tinasken nga aramidem. Patib kerem ti pakinakem mo. Para iti anak mo. Siya ka, Denisyo. Ne. Like, Good. Very good. Very good. Dapat jelly niya may kalon nga nasibot ta dyan. Nayalastot. May sapay ka. With common sense ako na. Good son. Thank you for watching. Daddy. Alag, murmurs na karida. Tatay ka pa lang naman, alawa. Daddy, masansan matan ti panagyan mo iti arak. Manipod pimusay ni mami. Saan ka pa yun? Ay, may isa. Sorry. Period ijay. Masansan matan ti panagyan mo iti arak. Manipod pimusay ni mami. Kun, saan ka pa yun amang mangan? may andak lang dito, anak ko. Kitaan nyo man tabagiyo. Kimutong kayon. Apo. Ah. Siya kon ti makaamo kan di tatang mo. Ala, mapano aramidan ang dagiti assignment mo. Agyaman nak lola. Nasayaat mo tayo may kayo. Di naktumot dengdeng ganit. Ay, may sapay. Di nakdengdeng ganit tatang. Agyaman nak lola. Nasayaat mo tayo may kayo. Ngamin, di nakmadengdeng ganit tata. Ay, daddy niya, tawag da. Ay, hida mo. Agyaman Daddy? nak lola. Daddy niya. Nasayaat mo tayo may kayo. Di nakmadengdeng ganit tatang. Ay, may sapay mo, Klo. Daddy ko na. Agyaman nak lola. Nasayaat mo tayo may kayo. Di nakmadengdenggan ni daddy. O sige, inak ko iti salit ko inak pa agripaso. Sige, apo. Ay na, anak ko. Pangaasim ko ma. Husto da itan apanagin inom mo iti arak. Panunutom ko mamot dagiti dua nga anak mo. Agkolehiyon to nilay ka. Kandi ka kadiagda, nag-anak ko. Adda kami at tumulong amang paadal kadagiti anak mo. Congratulations, Laika anak. Ay, nakablaawan ka, apo. Ay, sus, nakagraduar ka mutlangan. Ay, no kumatas ibibiyag pa iday di mamim. Sigurado ang maragsakan mo't parakan ka, apo. Agyaman nak, daddy, lola. Kat, anyangay ti planom ita. Nga nakagraduar ka, anak ko. Goray ka. Anyangay ti... Iikwa tayo.
Nakagraduar iti. Kasi kuna na ijay ag kolehiyo. Ay, nakagraduar kan iti kolehiyo kunam latan. Ay. Anya ti planom ita ta nakagraduar kan iti kolehiyo. Bog. Agyaman nak, daddy, lola. Ket. Anya nga iti planom ita ta nakagraduar kan iti kolehiyo, anak ko. Kayat ko ti agabro, daddy. Iti kasta, matulungan kayo. Ay, Saanen, anak ko. Sana bale. Ta naanos latang agmula iti nateng. Ay naanos kayam kuna nagamin. An nga naanos lang. Kabalak paymot nga agmula iti nateng. Saanen, anak ko. Sana bale. Kabalak pay laang ti agmula iti nateng. Ken adda pay laang matdi ornong ni maming idi. Mga play. Ag-apply ka iti trabaho iti Ag-apply ka syudad. iti trabaho iti syudad. Ag-apply ka laangan. Ken adda pay laang matdi ornong ni maming idi. Ag-apply ka laangan iti trabahom iti syudad. Trabaho. Ay nga trabaho. Ay Trabaho lang. Ay trabaho. Iti trabaho. Iti Iti syudad. trabaho iti syudad. Ken adda pay laang matdi ornong ni maming idi. Ag-apply ka laangan iti trabaho iti syudad. Daddy, kayat ko adakdakkel ti matgadak. Iso a kayat ko ti agtrabaho iti abroad. Di kayat danag. Nya ka no, tatakadatawan agawid ak ti Iso a kayat ko ti agtrabaho iti abroad. Di kayat danag. Tanong bilang makapanak iti abroad, kanayo naktungag bakasyon. Ang amangan no. Amangan, no maituladak iti napasamak ka ni mami, kasta ka di daddy. Kasta ti kayat yu asawan? Madanagan lang amin anak ko. Agmay saka ijay. Kasanon no agsakit ka. Awan ti mga iwan kan ka. Isu apang nga asim anak ko. Di mo ituloy ti balak mo nga bro. Ba? Plano nga bro. Ngayon baga na yan. Balak. Kasanon no agsakit ka. Awan ti mga iwan kan ka. Isu apang nga asim anak ko. Di mo ituloy ti planom nga agabroad. Lola, nay, apay ang nagsanay kay tinaunag apok. apay asaan akayat ni daddy nga agabrodak. Ay, yak man ambo apok. Madanagan siguro Gapo iti napasamak iti day di mamem. Kayat ko lang mati makatulong ka ni daddy. Para iti kabsat ko. Nagwari ka. Kabsat ko amadama pila. Nagruna ka tagad-adal pa lang ti kabsat ko. Madanagan siguro Gapo iti napasamak iti day di mamem. Kayat ko lang ti tumulong ka ni daddy. Nang runa kat agad-adal pa lang ti kabsat ko. Tinasaya at apok. Kasaritam ti amam. Daddy, mabalin ka di nga agsarita ta? Anya ti ibagaman ako. Mabalin ka di apalubusan da nga agabroad. Idi ubingak pailaang. Kayat kun ti agabroad. Kasta ti arapaap ko, daddy. Ikarik. Kanayo nak nga agal-alwad iti abroad. Kanayo nak mat nga umawag kata kayo. Di kay madanagan. Tatunggal tawan. Di kay madanagan. Kanayo nak tungag bakasyon dito Pilipinas. Sige. Kanayo nak mat nga umawag kata kayo. Di kay madanagan. Takanayon to ti panagbakasyon ko. Pangaasiyo ko ma, daddy. Palubusan dakon.
O sige. Ngam tungpalam ko matiin karim kanyak. Anak ko. Na yun naman. Kanayon tuti panagan anad mo iji abroad. Tapos kanayon tuti panagbakasyon mo ko naman nila. Ngam tungpalam ko matiin karim kanyak. Anak ko. Kanayon tuti kanayon panagan to. anod. Panagan anod. Akanayon ti panagan-anad mo iti Iya, abroad. Kanayon to kuma. Kanayon to kuma. Ti panagbakasyon mo. Ngam tungpalam ko matiin karim kanyak. Anak ko. Akanayon ka nga agan-anad iti abroad. Kanayon ka kuma nga agbakasyon dito'y Pilipinas. When, Daddy? Yan, tapos na. Dito ti. Ay. Hindi Silent. Pirmi ka nga traffic dito, South Drive. Ay, sus. Sakto. Dahil kuan. Pamanila daadin ko. Nakakuha na, nagdadya yung terasas, di ba? Ay, Na bara-bara dati traffic dito. ay, uwan ka di pa nagrugin ba? Agro-kinsan, di parada. Alas 2. Ay, sungat traffic. Nga di ko, nga di Panay. awanti ko. Di kayo makakuha itani ko. Ito na kwat, February 25. Sabado di jay, street dancing di ay. Ay, o, Pag Sabado. hantay makasunod. Uy, nawan tuman. Parbangon pa rin, natulog taon sa kalsada. Sabay puro bisita, ano yan, ano. 26 March 1. Upload pa rin. Mapunong tumantibas itayan ti kanina. To yan. Ay, Yan ti yan pa. Ijenti ko man. Ti BGH. Dito'y Lions. Uy, ijento man. Kan yan yung ngayon na ang pakas dyan. Di ba BGH
Rotunda. Rotunda. Ando man ni Ibanda kupiti ko. pagparadaan tibas amin yan. Ito ang Lions Club man. Ijay pakas dito amin. Bas kas kada dagita ito private na ko. Ijay danito manan nga mga Tapos na po marami. Kalsada man ito di pagdugyan parada yung gana din sa ano nito. Session. awan tuman iti pagmaanan. 1 week tumanday tanin niya. When gana March 5. Oo nga ko. Di March 5 kat ko. Closing. Data 25 iso data tikong Street. street Tapos San day Sig. 26 jet Low. float. Dangat artista nga umay. Traffic niya. Sabi niya. Umaakon din ni Rodin. O kasi, agparigdan. Madam mga rugat, isugay isong ko na. Mm-mm. Tako ako rugat. Ijay. Aw. Ijay, amin magkagutan nga. Siya na dito. Makasis bakta nga, pirmi. Naman ang mismo. O kasi, nagurdigdan. Awan paglanan. Wala, Diyos ko, nagadunto mga tao dito yung bagyo. No? Tsaka tata, expected mo every Friday talaga nga Uy. napumpun mo dito magto. Gano'n. Baka pulibok tumanin ati. Ulibok na raw lahat. Ay, Pati ang mga amin? in- Oo. Oo nga, natap. Hindi pa lang pati Nagkapay. January kat nagulibok ka na. Oga, sa mura dagi jay na bababa dagi jay kwa. Buwan. Ayaw. Dito, transient houses. Inns. Talaga nga, ulibok ka na. Yung bilib ko ngayon, dito na. Joseph. Ate, hotel dito na basti-basti dito na yung General Luna. Dito yung to. Galpas. Ay nako dagi ay. Oh. Ayan naman, dito eh. Ito na yung kwenta. General Luna. General Luna. Wala na punon sa diyahin. Napumpun. Ayan na lagi. Ay, iso, dagian te pagpuk. Ay, Napunto ka no amin dahil tayo di kwalas. Baka yung gana tata ato. Pagkuan da amin dali. wala pa tinto petran-transient tatang ako. Napon. Awan gabi na adumanan tinaturo tilogan lang tapos When tabernham launa itadan na ko naturog di maganda. Iparada ka. Agluto daw pa At tapay di, at tapay nga di ko dala-dalada nga digite. Dingi, yung gamitin di sangyup sal niya na ganagay manang Butin. Kanto dati manang Jay. ah, Kanto data. nalpasan, Ano ito next to. naikasan. Isi kanto, nakag-print. Di na pala ikaw. Nagaw dagi printer. Kaisa mo lang ang rugi mo. Dapat na ganang. Kahani sumama mo. Sino update next? Nakikiyamak dahil. Nanay? Si kani ko manang. Easy. Sakan easy. Ano man ang imili? Sakan easy. Ako na ni Luna. Daisy. Daisy. Your Daisy. Sila ka ng Emily. Glenda Lander. Sino ti Glenda? Ngiti si manang. Ay, Bit lang ka na pa ni Miss. antay. Makais-is mo ka nuno. Termasar Ako manan. na traffic. Naku. Huwag baka mairan na. Baka awan ko tipati igen. Sabado. Kasi Pag naantay Kasi recording siya, awan pag naan siya. Antay makaupan. Parbangon pa lang ko na. Ay, permi amanang. Pagka nga makakross. Uy, uray Mabaling DJ no ko. at the service tayo nga helicopter. Uy. Di 11 Ang o'clock. kakatawan ng babae, ikas na kung kita mo sila sa sito. Joanna. Ana. Uy, upat ti babae. Jahil ta. Mm-mm. Baka mabalin matakot no 6 years mo matakot. Ijuwalin na. Uy, angam uray juwal mo ako dalagtal babae na.
Mabalin ano pagbalinan nga bakla di maysa. Uray iduwal. Tatawa ni Teresa. Di yaman ni 60 years old. Oh. Duwa lang mo tilalaki na data. Haan. Sige, saw ka. Wandi tiri mo ti pagjual. Lolololololololo. Sampai ito, isa mo pagjual din Uy. It's been a long time. This is lovely as you used to be. Thank you, Manang. Sabi ko na, Lander. Sigam. Sigam ilander tan inso. Nanak kami bukaw ko. Nagnad dito ayante ko. Nakapakasta dito magsasi. Nakapakasta dito. Imbaglaan man tayo di ko diri-diretso ng kamditi Manang. Diyos ko. Mas As trees of green. 29. 2993. Lonely body. Imbag ka pa'y lande. Naggasat ka. Apay ka di man ng Glenda. When tada mabalin nyo iti biyag. Magatang mo amin akayat mo. Adi ka agrigat. Kas kumaita. Nakagatang ka iti kabarbaro alugan. Kat kabukbukudan pa yan. Kasta talaga. Pagyamanak nga rod iti na marswa, gaputan na buslon ti parabor nga ipapaay na kada kami asa nga pamilya. Imbag kayo pa'y. Idinto tada kami. Pasig akin narigat ti malaklak ami. Anos lang. Gaputa saan tayo mat ang agpapada iti panagbiag. Ay! Marlon si Kamao. Pasig Ay. akin narigat ti malaklak ami. Anos lang. Gaputa saan tayo mat ang agpapada iti panagbiag. When matkit di lander. Ngam, sapay ko ma, tadi ka maupupay. Saan nga umanay dahi ta apakaupayak? Ay ayatan ka unay-unay. Iso di mo pa kadanagan dahi ta. Atang Daisy, katang mo din. Itiri. Apay nga min adi kay palagkasal ka ni Lander. Nabayag mo tan nga agayan ayat kayo. Unngag pa'y so, Glinda. Anya pa'y lati urayin nyo. kaya't ko kumamatan nga agsimpa kami. Ang, di na pa'y mutla ibagbagaday ta abanag. Ay, amang ano awan pa'y plano na. Nalabi ta kasta. Ngam, kumusta mo ti relasyon nyo? Nasayat matlat ta. Nasaya at no kasta. Sabagay, nasingpat ni Lander. Wan mo't kit di nadlaw ko day ta, idi agkukuyog tayo nga agpaspasyar. Uwan nga agpaiso. Ken, saan nga umin-inom iti arak? Patsyek, nga awan to ti agbalin na parekot, no agasawa kayon. Sapay kumaata kasta nga agpaiso. Bareng saan nga agbaliw, inton agasawa kaminton. Glinda, Lander. Lander, aday bagakan ka. Anya na ita. Apay akas lang mambutbutan ka. Ay, mamisampay mo. Mabutbutan. Nangata. Apay akas tati langan ko na. Lander. Hep. Kasi, takla lang angkal. Lander, ada ko maibagakan ka. Anya na ita. Apay akas tati jar mo. Kuha, Jack maawatan terik nak. Ngamin, Ngamin, anya?
Duan a bulan. Ama si Kugak. Ah? Ita lang nga ibagak. Gapot ay di lang kalman anamak. Idi na panak nagpa-check up. Anya? Wan. Anyat aramidon ta ita, Lander. Nagayatan ta dayta adwa. Iso di ka mananagan. Ibagak to kadagiti dadakkel ko. Tapno pagtutungtungan tayo ti panagkalaysa ta. Agyaman ako unay no kasta. Gaputa si sasagana ka amang ikalay sa kanya. Kasi tinan ko na nagayatan ta dayta adwa. Kan maysa. Ay ayatan ta titunggal maysa. Isu nga awanan ti rason tapno saan ta ngagkalaysa. Ayo. Inso, Margarita, Kinsa Margarita. Glenda. Gelinda. Uncle Inso. Inso. Kung di dahil kay ang tupang Una na dito Ay, oo, Cute Neo Pala. Ana. Cute Neo Pala. Agyaban kami kabsat. Kaputay nanusan nyo ti imay dito'y nanumong ayan may. Saan kami nga maitapno day takalay sa ti pagsasaritaan tayo? Imay kami tapno ibagami ang masapol nga orayan tayo arumwar ti uping. Kat pa DNA test tayo. Anya? Iyapay nga yakas takabsat. Una, tapno masigurado tayo ani Lander ti ama ti sikog ni Glenda. Mahal. Sigurado. Nilander ti ama daytoy. Gapot ta isulaang ti ay ayata. Sana ka basta mamatikan ka, Glenda. Amangan no ti kwarta lang ti anak ko ti kinayat mo. Saan, ma'am? Ay ayatak ni Lander. Saan a kwarta ti kinayat ko kankwana? Nangag mo matikin no na ti anak ko kabsat. Isu ati kumapagsayaatan dati pagnunumwan tayaw. Basta, ti kayat ko ti matungpal. Urayan tayo pa'y nga ipasngay ni Glenda ti ubing. Awan pa'y ti mapasamak akal na isa. Glenda Inso. Gisrael Ancheta. Uy, Jisrael, Sir Jisrael. Cute Neo Pala. Pa-shout out man ang tuya ko na. Shout out, madam. Tatang, kasano dayto yan? Di nakayatina ni Lander. Ay, huwag nga rod anak ka. Masya anak paikot nga rod kang kaan. Amo ka di nagayat. Ay, gayat na. Amo ka di nakayat. Gaputa marigrigat tayo lang, tatang. Ngam umdas ka di dayta arasuhan. Narabaw la rason dayta anak ko. Ang amumutan ti ugalay dagiti adda mabalin na itibiyag. Kasanon, no talaga adida kayat nga kalay sa kami kanilander. Nukas taman bilang. Bayamaw. Sa nabalay tadda kami, mait. Pagtitinulungan tayo ito napadakalan ti anak mau. Agyaman ako na inukas tatang. Agyaman na kiti pa nang suportayo kanyak. Nga uray nagbidutak. Gapot na nagpasikuga kiti kaayan-ayat ko. Madaditaan anak ko. Isungawa ng timaramidan tayo. At nagayat ka nagtalaka iti kayan ayat mo. Isu na lang. Naranaam. Ti adda mabalin na itibiyag. Isu ati da kakayat. Di ka nagsakit anak ko. Sa nabalit adda kami akanayon iti sibay mo kunakmanon. Kin kang ronan na adda ti Diyos. Di na tayo baybayan. Daisy shit. Imbag man, tanalo ko ni Lander ti inana, kat kinayat na matlaang agkalay sa kayo. Wen nga ro, Daisy.
Nagalas mo't gayam ti Nagalas ugali. matgayam ti ugali ti kayan ayat mo. Ay, inanagayam. Ay, sorry po. Talo, da ka no gayam? Ano kami maggayam? Adagan Kisamsampitaw mo Marlon. Marlon. Ay, ni Uncle Michael gayam din eh. May gayam yan. Hello, Michael. Nakapan ka ba di Kalman? Haan. Ay, napanak manang nga. Ado tinakapila. Ay, saan? Ay, wala na akong kung hindi ko Kasi information. magko-close sila Tsaka ng magsisix ano. Ma-appointment ka kumamay. Hindi, pwede naman pagka walang pasok, punta ka Oo na na lang. lang. Agahin Pag mo ano, na. Mga after lunch. Ganun. When, or agsapa. Tapos When? bakasyon pa yung Basta trabaho. Sige, tain tanong may kakita. Isang makikita ko. Tama na panday ti babae. Sabi ko naktatay. Kitak to man siya. Tanya. Hindi. Kaya. Iso nga titindurong ko na. Kat ongkolet. Bunan niya pa ingay. Ongkolet. Gumatang ka na dyan. Panagimang ti non-alcoholic wine. Buwan. Kas kada, Chocolate. Ang dapat din na kas ba? kada, hindi, ginata ko, gyosa. Aw, matindi na ba? Steam nila. Dito na may isa. Nga? No saan antay? Gala ka kumatikas to yun. Ito daw. Ay, win! Pakwan. Hindi ka nga, paiso kat nalaklak ka. 80 plus. Di di may isang adak. Pwede ko nakagala, hindi kalman nga, paiso ngay ko. Nangingi na daw. Dagita itaro bro. Tiga gatangak iti dyan. Ini liya butchiron. Kunan na ba? Di Ah, pas lagi charon. Sinabot. Haan. Basta naimpis nga kas lagi charon ng buwa. Basta butchiron ko na nag-adapin dyan nagasang nga kas dyan. Kaya ni Ana dyan. Kaya lang. Kolesterol. Ay, nga rin ba? Win cholesterol. Iso ang kanuunay tatati ko ta. Yung bagman. Ay, sorry. Ang kugam nga din niya di dyan. Yung balong. Yung bagman. Tanalo ko ni Lander ti inana. Kag kinayat na matlaan nga kalay sa kayo. Wan nga ron, Daisy. Naikat. Naputan. Ay, dyan pa iya dyan supo. Dati kastoy. Nala. 89 sa tiyan. Unan. Nana, kag kinayat na matlaan nga kalay sa kayo. Win nga ron. Ay, nagalas matgayam ti ugali ti ina ti kayan ayat mo Glenda. Kasungali na ti ugali ni Lander. Ay, Kasungani. kasungani. Galit. Kasungani. Ti ugali ti ina. Ni. Kasungani ti ugali ni Lander. Ay, nagalas matgayam ti ugali ti ina ti kayan ayat mo Glenda. Kasungani ti ugali ni Lander. Barang saan nga agbaliw to ni Lander. Wan nga rod. Ngam, iti dayjay nga ugali ti inana. Kasla saan anakaskas daaw ama impluensyaan na ti anak na. Barang saan at tumulad ni Lander kan kuana. Sa bagay. Saan mat siguro? Ngam no bilang man saan nga agbalbaliw ni Lander. Ay, ti ina nagayam. Bahala ka tan Marlon. Bahala ka biyag mo. Kabaling mo di. Ngay je kayo balayo. Tumulad ni Lander kan kuana. Sa bagay. Saan mat siguro? Ngam no bilang man saan nga agbalbaliw ti inana. Mabalin mat kit di nga ije balayon nga agnaad kayo. Barang kayat ti inana ah. Amangan no tagibasitan naman yung ti balay mi. Ay, day talaeng. Amo kung ti ugali ti ina ni Lander. Ang dakkalat ta ti panagyaman ko iti namarswa. Gapu ta impanugot matla ang ti ina ni Lander nga agkalay sa kamin. Lander Glinda. Bridge 7. Tapos Enzo Glenda Nixon. Lander, kaano nga ta amaaklon nak ti inam? Di malatan ni kaskaso ni mami. Tinapatag. Nagkalay sa ta. Agasawatan. Apa yang nagsinay ka?
Nasaysayat ko ma. Numayat tilinangan mi iti inam. Tapno awan ti parikot. Kan tapno komportable ak na agyan ti balayo. Ha? Lander, anya nga tan agpaaramid ta iti kabukbukudan ta balay. Wenno, ija ayan ni tatang ti pagyanan ta. Apay, di mo kadi kayat ija balay? Kayat ko ha. Hanggang damagag pa ni mami, no niya ti ibagana. Ha? Rumbang kadi pay lang nga damagam? Wala. Tanudyak manan ipakada. Amangan no adapay maibagana. Bueno, amangan no agsakit tinakam na. Anya? Inso. Inso. Nya, Kumusta amat? Biyag mo iyayan da katuga nga manakaw. kas itininamnamak. Sa anak a komportable, tatang. Gapo iti ugali ti katugangak. Ay una yan ni abalayan. Saan latta nagbalew? Sorry, uncle. Kari Kawa News TV, shout out. Hello, kunana. Hello? Hello? Email isu. Migalab shout out. Talambin. Kuna ni Jisrael Anchita, pa shout out na natuyang kunana. Oh, shout out ka no. Sir. Jisrael Anchita. Kagano ni Jisrael? Ijay kwa? Tubaw? Ay, diyan mo ti. Jisrael kunana naman. Yun siguro. Hello, sir. Shout out. Sa anak a komportable, tatang. Gapo iti ugali ti katugangak. Una yan ni abalayan. Saan pa ilagay man nagbalew? Saan nga ron, tatang? Agnanayon samot na nakasday ti ugali na. Saan samot na agbaliw? Di ka mapukawan itinamnaman ako. Agkararag ka. Awan ti imposible no italak mo ti amen iti Diyos. Wen matket di tatang. Husto kayo. Wen, iso adi mo liplipatan da ita. Wen tatang. Kat agyaman ak iti kanayon apanang palagipyo kanyak. Ilocos Sur, sir. Ilocos Sur. Kuna Ay, ni kumusta Sir ka? Nandito sa Jisrael Ilocos Sur. Anchita. May kaming tagpasyar. Kapin ano na ni Ray. Ang chat. Ay, asawa Ni Bibian. Raymond. Ay, when Raymond. When Raymond. Usto ganda ba Raymond? Yay, seaman. Lander, adda ka di sumangpat ita ang maururay? Awan mat, Glenda. Mangan tayo nga rodan, Kat mo naman kami kadamami. Anya? Di ka ninayaban. Gapot ako na ni mami nga mga nung nakaturog ka. Imuno na kami nanangan. Ha? Ingkalat tamangan na. Dadya lang, tawanan ti masita. Inpakan mo't ni mami dyan na bati, titarakan ng aso. Anya? Agluto ko latan iti kanem. Saanan, Lander? Kasla, jakon mabisihin. Maturok talaangan. Margarita. Agyak ka lang. Sakit kayo dyan, alilahan ka. Kartaro ko nubak nang. Nya, ang dajay, ang sasada kahit ano, ang tayo sulay po. Ay, ang ganda, tata, ang dami na. Ano kakada nga, yan mismo nangyari, ano. Basit gayam ti linutok asidaan, Glenda. Umanay lakada kami kadadadi. Mami. Adamat nateng dita. Agluto ka no kayat mo. Wan, Mami. Nasaya at mo at tanawatam. Saan mo't lang amin anasaya at ti prito kadakiti masikog. Wan, Mami. Sana bale, tadamot natang. Isunti si daag. Nala, maudi ka nga rudan amangan. Tani, mabisina kon. Mabayag una yan, nuurayan ka pailaang. Sige, Mami. Awan parikot. Mangan kayo latan.
May jacket na Israel Ancheta kan Karikawa News TV. Karikawa News Thank TV. you. Thank you ti pa nag-subscribe ako. Ay, anak ko. Apay akas tamot ten tilangam. Tatang, Nakutkutong kamitay. Sakit masikog ka. Imbag no awan ti problema iti salon at mau. awan matkit di, tatang. Talaga sa anak a komportable iti balay dalander. Gaputa ultimo makan kat imutan dak. Anya? Wan tatang. Adda pa dagiti gundaway. Anangan dagaya man adyak ammo. Na? Ay. Kasanaw, anak ko. Simura ka kiti silid mi. Kalpasan ang naglutong ak. Taur-urayan mi asumangpat ti asawak. Ngam apaman asimangpat ni Landar. Imbagagayam ni mami ang nanganakon. Kat dinak moten inayaban ti asawak amangan gayaman. Ay, panangan gayaman. Dinak moten inayaban ti asawak. Tima di binati da impakanda pa iti aso. Uy. Ngayon. May mayat ni Haman na sa di bagada. Pasla ka nakapidot ti diamante. Imbagagayam ni mami ang nanganakon. Kat dinak moten inayaban ti asawak. Ay, una yun. Ay, nagsagana na dyan nga abalayan. Pagsasawak o rebaknak. Saan ang tatang? Sana bali? Nalpasin day jay. Nandiyan nga iti ramidem ita, anak ko. Apaman ang makapagpasngayak. Agawid kami dito'y balay tayo. Anusak ti makipagnaad itya ay, anusak pala ti makipagnaad itya yanda. Kanyan, takasla ka timama ti luto. Da kami ngay. Isla nakatindot kami ti Agawid kami ano? dito'y balay tayo. Okay. Anusak pala ti makipagnaad itya ayanda. Tada tayo kat ngarod iti ospital. Mala. Basta agan-anad ka kanayon, anak ko. Di mo itulog. Maltratwon na ka. Tiawan manak-nakem na katugangam. Sanggulan pa ini panganan. At dadagayam iti ospital dahito nga sin. Ay, nag-anak. Apa mo man nga ko. Punta ko na nga, sino tinang ibagakan kang agawid kay Jabalayo. Ay, Tapos nagbayad ano ka sa nga subli. kuwenta ko na nagamin jay las tada tayo kat nga rod iti ospital. Ang iso nga, dahito 11 man ang ospital. Ay. Kat nga rod. Anyatan na pa nagpa-check up. Di 11. Mm. Ta agawidak dito ibalay tayo kuna namat ni Glenda. Taapan ang makapagpasngayak, agawid Agawidak dito dito'y balay balay tayo. tayo. Ano sak pala ti makipagnood ijay ayan adda tayo kat nga rod iti ospital. Adayo. Dayo. Addayo. Ilan sa nga, sa balibag baga. Sa katakman di, Uncle Michael. Adayo tayo iti ospital. Adda tayo. Siyak pinatan nga nakaawat gaya. Addayo tayo ko na nagaya. Adayo Kunak tayo no, adda tayo. iti ospital. So kung api nga na pa yung ospital kat ko na nga nag-awid. Ganun. Ta. So katakman si anti Di Adda tayo linya ni dito. Glenda. well, Oo. until Second to the last. kalkalpas nga sin. Ta adayo ko na nagam nga adda tayo. Adayo tayo iti Sa ospital. siyak dan nga nakaawat timan. Waray masakdatan si Maman. Linya ng Glenda. Sa datakman si si Mm. malinyak. Nagsublikan na lang Glenn tapno maminsan nga kwa. Masukatan. Wen masukatan nga. O ijikan igit. Wen jikan. Tamasad utak nga tumakdaran. Apa man ang makapagpasngayak. Agawid ak dito balay tayo. Anusak pa iti makipagnaad iti ayanda. Taadayo tayo kat nga rod iti ospital. Hala, wen anak. Ang magan-anad ka kanayon. Di mo itulog, maltratwon na ka, ti katugangam.
Salamat. Awan manak nakum na. Dati manen ni Margarita. Dolores. Sino tinangibaga amapan ka ijay balayo? Kat di ka agsubliadagos dito'y balay? Pasensya kayo kuman, mami. Kailiw ko nga min dagiti dadakkel ko. Kan kakabsat ko. Iso ang nagpakadak kan ni Lander nga agawi dakbiit. Kat nakiturog ak ijay iti may sa arabi. Naglalaing hamon a babae. Siguro, inyawin mo ti kwarta ni Lander a dinawat mo anya. Saan, mami? Pinagpletik lang ti dinawat ko kan ni Lander. Diyak nagdawat itinayon na. Dinakman ulbudan si Kaglenda. Am mo kayon amamirmiraot. Day talag daw dawat iti kwarta ti mo yung aramidan. Anya? Pudno ba't sana ya? Sige, mami. At apay aramidag. Inak ko pinandag iti Lander. Sige. Apay Pagpahali. kaya ti ko pinakabado. Ika kupinin ni Lander. Ipan mo dyan maleta. Kupinan ni Lander. Ipala daw ko sa bye-bye. Sige, mami. At apay aramidag. Kupinak pa'y gayam dagiti bado ni Lander. Panawan kayo pa'y. Hoy, Glenda! Di nakpanawan! Di kagbalin abastos! Glenda! Di nakpanawan! Dolores! Di kagbalin abastos! Glenda! Di ka pala nauma. Glenda Lander. Doña Dolores. Sugar, Dolores. Lander, pangaasim. Kasaom ko mamot ni mami. Jakon manusan iti pampamayan na kanyak. Di mo lata ni kaskaso ni Mami, Glenda. Sana balita din na kamo tungtungpaan. Kiti sumat. Nagsakit dagit ibalbalikas na. Kasla jakon makaanos. Ay na, Glenda, basit la day ta banag. Di mo ngamin padakkelin, Kunam laday ta. Gaputasan asikat ti makangkangag kadagiti ibagbagana. Bayam day tan. Ingkakat ipapudot ti makan tamangan tayon. Margaret. Nyamo ang mga asawa. Mamas boy ganun. Nagpadaan da nga, gina. Nangag ko ti panangipulong mo kanyakin ni Lander, Glenda. Mami. Hoy, di mo sabidungan ti panunot ti anak ko, ha? Kan may sa, di na kamatlapat yan. Gaputat ti ibagaklaang ti surutan day chay. Awan mati intensyon ko amang dadail kada kayo, mami. Ibagbagak lang ti marikriknak. Gaputa masa irak kadagiti ar-aramidan yun no dadduma. Ala, adakan ka, no di kan makanos. Ha, arsagid ka matunay. No, kasta nga rod. Pumanaw kami laangan dito mami. Wano, oray siya laang ti pumanaw. Ay, sana mabalin. Naglalaingamon nga eh. Sana bali, mami. Gaputa palpalamutak. Kanya na ka din. Papakanak lakada kayo. Papakpakan. Kasi na lang. Uy, tanulamot kat kaslabang haji. Papakpakan. Pakanak lakada kayo. Naglalaingamon nga eh. Sana bali, mami. Gaputa pakanak lakada kayo. Iso nga uray agbati ni Lander dito No iso ti kayat yo. Saan ko nakmat? Tauray agbati dito'y nilandar. Ad-adan amaibos sa bayit kwarta. Nga dito'y nag-apo ko na na. Karo amabit amaibos ti kwarta. Nag-apo. Tasigurado. Ibagam to pawitan. Iti pagkatang mo iti kakaimas akan ninyo. Ad-ada may busti kwarta na. Uwan ko nakwartan. Auray agbati dito'y nilandar. Ad-adda ama ibos ti kwartami.
Ta sigurado, ibagam to apaw itan na ka. Iti pagkatang mo iti agkakaimas akaninyo, ijay nano mo akalapawyo. Anya. Ijay na mo akalapawyo. Last kan. Uy! Break na pala. Mamaya, last. Lander, pangasim. Lumasin ta kuman iti pagyanan. Sana mabalin, Glenda. Taapay. Sana kaya't ni Mami, hindi nagpakadaak. Anya. Pasensya ka na. Dito iti kaya't ni Mami apagyanan ta. Iso ti masurot. Apay, Lander. Awan ka di ti bukod mo a panunot. Tadi mo kabailan ti mangedang asiksika. Ha? Kasta tinaibaghak. Gaputa amin nga aramidam. Masapul ayuman mo iti inam. Amin a desisyon mo. Damagam pa'y lang nga umuna iti inam. Katnoan niya ti bagana. Isumat ti sursurutam. Pasensya ka na, Glenda. Panagkunak. Di mo pa'y lakabailan ti tumakder iti bukod mo asaka, Landar. Kandi mo kabailan amang dang asiksika. Iso ano ti inam akanayon ti pagturayam. Nga, ay. Ti inam akanayon ti pagturayam mo ulit masaktan. Sa bali manantik ko. Mga dang asiksika. Tilatan inam. Mga dang asiksika. Jaman, angkel. Angkel nga ading. Angkel nga barok. Tumakder iti. Mga dang asiksika. Kabailan ti tumakder iti bukod mo asaka, Landar. Kandi mo kabailan ang mga dang asiksika. Isong at inam akanayon ti pagturayam. Nga uray magsak... Ni! Tikinan. Sige, jaman latag. Angkel nga ading. Siksika. Anti tumakder iti bukod mo asaka, Landar. Kandi mo kabailan ang mga dang asiksika. Tilatan inam ti pagturayam. Nga uray masaksakitan. Kan may badda-badda kakun nga asawam. Anya? Iso a pasensya kan, Lander. Gapot ay tamat laang. Agawid akon ijay balay mi. Kat makaammo kamatan. No sumurot ka, no saan. Nagawid hak ije ayan datatang ku. Tadyak maanusan ti aramid ti katuganga. Jak matam mo. Agkwamat di boses ko. Ngumato. Umay ko lang. Save, uncle, save. Ada ti tek mo nang tay. Ngam sa anak ang nagimulay ti sakit tinakam kan kuana. Kadimtang ti aldaw anak amiris ti katugangak. Pinasubli na kami ije balayda kat ita naragsak kami nga agdatan na. Alakastan, ayaman ako na eh. Yan, so break time ulit. Break time manen. Panagkakapi manen. Niya pa'y, basta, manen. Madamdaman tumanen. Hintay ay sublin tumanan. Gusto tumanen. Break manen. Buyit tok na eh. Pantawan. Nalabiis. Pa-shout out. Nakman, dito'y Bagulin, La Union. Gagaling ninyo mga drama artist ng ating mga radyo. Yan, so aminan dagiti dadita Bagulin La Union ni Sir Buy Toknoy. Umali kami sa Sin Marso. Umali akbaw. Umali ak. Madamas, merienda kayo pa. Aman merienda kami. Nalpas kami nga nangan gamin. Ma'am, ag-break kami lang. Uray da kayo latan ti ag-merienda.
Di Manila, di ba? Imunuladan sa ije Manila. 22, di ba din talaga ang Chinese New Year? Ay, ko na nga. Inpada nga 27.